Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 29, giuluhan og ang iyang tambal. Ang atong teksto makita sa Juan 5:6. Siya miingon kaniya, buot ka bang maayo? Kapaglaom, matud pa ni Elizabeth, adunak ako'y duha ka lahi nga mga handumanan gikan sa arkeolohikal nga dapit nga gituuhan nga mao ang linaw sa Bethesda, gitawag usab sa Bethsata. Una ang talagsaong mga guba sa maong linaw, mas dako pa kaysa akong gidahom. Ang ikaduha nga handumanan bililhon, ug ana ako'y video niini. Ang among grupo sa turista misulod sa simbahan duol sa duha ka mga linaw ug nanganta mi og Amazing Grace nga walay duyog. Ang tingog may puno sa simbahan, ang mga pulong mipuno sa akong kasing-kasing tungod kay kini usa ka angayan nga awit para sa maong dapit. Ang linaw sumala sa Gihulagway ni Juan adunay 5 ka portiko o kolonada. Kini usa ka makapahibulo nga estruktura sa atbang. Ang mga mulupyo niini maong labing timawa, mga kiang, paralitiko, buta, ug nag-anto sa lain-laing mga sakit. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Juan 5:3, ilang gituuhan nga kutawan ang tubig sa labaw sa kinaiyahan nga paagi, ug ang unang tawo nga motuslob sa linaw human kini mulihok maoy maayo. Sa mga masakiton, adunay usa ka grabe nga kaso. Usa ka lalaki nga nag-anto sa sakit sulod sa 38 ka mga katuigan. Unsa ka taas nga panahon, si Jesus miadto sa maong tawo nga nagtinguha sa pag-ayo kaniya apan dili nga ipugos niya kini. Gipangutanan niya siya, buot ka bang maayo? Versikulo 6. Daw usa ka katingalahan nga pangutana, kinsa man ang dili ganahan nga maayo? Apan tungod kay ang lalaki tingali bakul, ang kaayuhan nakapalisod kaniya balik sa bag-ong estilo sa pagkinabuhi human sa 18 ka mga katuigan nga hingpit kasalig sa uban lamang. Imbes nga magpahiuyon lang unta, gipakita sa lalaki ang iyang kaugalingong pagsabot sa gakinahanglan nga tambal. Senyor, wala ko'y tawo nga makatunlob kanako ngadto sa tuburan. Versikulo 7. Siguro si Jesus makatabang niya nga maabot niya niini sa usto nga panahon. Basin og makatabang si Jesus nga maabot niya kini sa usto nga oras. Apan si Jesus adunay mas maayo nga plano. Dili siya magbuhat og ngabutang sama sa atong pagbuhat, og siya adunay libuan ka mga pamaagi nga wala nato makita. Si Jesus yano nga nagmando kaniya nga motindog og mulakaw og iyang nahimo. Versikulo 8. Kapaglaom, daghan ka nato ang nag-anto sa emosyonal o espiritual nga mga kasakit sulod sa mga dekada. Nagsulay pagbuhat sa naandang butang, nagpaabot og lahi nga resulta. Karon si Jesus moanhi ka nato uban ang labing epektibo nga tambal. Buot ka bang maayo? Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, kami sama sa tawo nga nag-antos dili lang kami bakol apan bakol sa espiritual nga kahimtang. Tabangi kami Ginoo, tambaling among pagkamakasala ug ayuha kami sa among balatiang pisikal ug espiritual sa ngalan ni Hesus. Amen.